Happy to jud siya alas 7 and then murag kulba nga tugnaw nga dili na ko ma-feel nga manindog imong balibo kung bisan asa ka mo tan-aw. Murag manindog sira kung bulbul unsa man. Uy mga baday, na-issue lagi kayo siya mga baday. Tabi-tabi po, tabi-tabi po. Hi mga baday, welcome back to my channel, no? So, kung bago pa ka, please lang ko like, dayon, share, and subscribe. Bayun, dayon, hit the notification ba para updated ka sa mga video na ko. So, karon mga baday, kay kuyog day na ako, no? It's me, Antonia, and si Kay. Hi, Dine. Hi, Dine. Say hi, Dine. Hi. And then, karon mga baday, kay we will be going to... Asa kita, Dine? Abandoned resort. Okay, laban. At tumi sa abandoned resort kay ngano. Mag-usa kita sa abandoned, ma'am. So mag-vlog mi dito, mangita mig abad ganahan ko makakita sa abad nga mag-iyot ma'am. Original akong giadto dito. So hi mga day, it's 4:02 PM. Dayon paingon na mi unya na feel mo akong bilat. Okad siya, ti. Hey! Wala may kabalo asa may padulong sa abandoned house or sa ospital. Ate ka malayo sa kilid, ma'am. Oh, lang siya mga baday. So it's already 4:35 mga baday unya naabot na mi dire. Tanaw unsa kami nga naa dito ang abandoned resort. So mga day murag na feel na ako nga na jud di guts. Kasi ay so na feel na jud ako ang pagkakulba gamay, pagkakirig sa akong taler. So laban ng gyapon. Mapakuyog siya dapat og mga bata mga baday mo kay murag kulba jud kay siya as in. And lami kay luan. Awa look at the pool mga baday. Sa tabi-tabi po. Look at the pool, abandoned jud siya laban. Wala kami yung laksi galagis. Pero naa jud dito na may nagtabi pagpagawas na namin. Yung mga day, kurog ng taler. Kurog ng taler. Kubaan ka dai? Ang tagabi. Very light. Kulbaan ka very light ma'am. Say hi sa ma'am. Ay sulod sa taon na. So hi mga baday, palihog lang. So karon di ay mga baday, kani di ay gitawag di ay ni sa una pa nga daghan pa kay mo adto diri no. Kani ang ginatawag nga Southern Breeze Resort. Palihog lang sa Southern Breeze Resort sa laisyo man jud siya mga bayot pero nawala lang gyud kay tungod kay nayataps ang tag-iya. So laban. Pero kani kay European design. Chema. So ang design ana kay taga Europe. So laban lang yun. Ba nato dili ba yun? Kay pwede siya may makaglag keks. Dili mo mamlook ka. Asa man dito kay murag lugtananan dito. Tindiri kay murag inom-inom. Unsa ka sila unsa unya. Decide mga laki dali. Unsa man. Chat na dayon palihog lang. Gilingaw dyan na ako ang akong kaugalingon mga baday kay murag kulba na dyan kayo dira mga baday. Sa'yo pag inahahayag-hayag pag na. So ay mga day alas 6 na. So time na dyan na mo umusulod kay naan na daw dili mang gawas. Kani ang sudlan mo. Gaya na daw niya. So kani baday, look at, naana ko sa usa ka kwarto. Look at, naadira ang so naadira mga baday ang mirror. And then mga baday, remote sa aircon. And then naadiri ang mga pictures sa una mga baday. Naadiri.
Dugay na siya kay abog na gyud kay siya ang aircon. Tanawa gayulo na lang murag ngipon. Mutuig na kadiri nga ikaw ka inusaran. Pero ano naman ko, kaya sa buhay pa to sila. Pero may man ako nang Pero okay man tong naa pa sila kay na may kuryente, na ay oo, tubig. na kuryente. Lahig ba yun? Ang oras kay happy to jud siya alas 7 and then murag kulba nga tugnaw nga dili na ko ma-feel nga na manindog yung balibo kung bisan asa ka mo tan-aw murag manindog sira kung bulbul unsa man mulaban na ka siya ba so karon mga paday kay ang atong buhaton is motor pa man tamam no motor pa mi kung unsa siya kalahian sayag-hayag pa ug sa gabi pa kay daghan kay minadunggan nga na aday something dere so unsa may ma-feel nimo ma'am Antonia? Yeah, I feel a little bit scared. Ay, paingon ni sulod no. Alam kang tanan. Tura, kani. Oh, ano siyang kitchen park? So, wala naman siya sulit. Laban mga day. So, kita mo anak mga day. Yes, muna siya ang yung stool. Yeah, so, Uy mga baday, na-issue lagi kayo siya mga baday. yeah. Tabi-tabi po, tabi-tabi po. So, Yeah. So, this let's is another try house. nga mo tanaw ta sa salamin. Okay, Yeah, ito so na ang the salamin. CR. Yeah, the CR is here. Sila ang CR na. Sila dito na. Ang salamin, tira ano? Mga day. Stairs sa taas. Ah, siya malang. Anino din ako mga day. Billiard ni siya mga bayot. Nga babae. Ano, Yan ang ano amo. niyatap sa may? Ah, Okay, samantaan na. Wala mga kuan man nila, mga student na nila sa Suko kuan. ba yung taong Mga Japanese ba to? Mga Chinese student na nila sa ilang. Bago pa nag 1 year ang tag-iya nga babae. So, ano siya. so creepy kaya mga flower mga day no? Yeah, so mo ni siya ang so ang ilang mga gamit diri is wala jud nila gipamaliga. Nara gyud pa diri ko sa caretaker ang mga gamit sa tanan. So uban kay nagaguba na, uban kay ma-function pa pero yes, nara gyapon diri ang mga gamit. So walang nawawala, walang nabibenta at walang ninanakaw kay may mga dago kay mga har. Baan ko mga day. Pero laba. So, Ha? ate. Pwede ba tayo sa konsulo? Should you even push ba? Should you ng second floor mami? Hey, Gadong ka ato dai. siya itong ganin mo day. Feel ako tuk-tuk to ma'am. Nakatong ka? Nabert ka ma'am. Nabito tinuod. Should pag binuang ba? Ulit. Yeah, so ano siya no? Wala. So if you Kuan day. want to visit, you can visit here soon. Asa naman? Pwede rin maka-visit dire. You can try the experience of Abandoned house. the Maka-try, para maka-try sa mo sa Yeah, abandoned it's been a house. long time but parang nanindig na dyan ang mga shoot. Cool pa kaysa so mga day. Hindi ka nandun. So hi mga baday karon. Humana na jud ang atong vlog, humana na jud atong mga dito sa sud kay Kulpa, nagsu kay siya madam, murag gana nagsu kay min uli. Gabi na mo kay siya, ngitita kay siya, and then mga baday. So kung ganahan po mo makakita na ako, no? Pati subscribe dahil na mga baday, ay nagpaglimot-limot, tuplo ka na din ng bell dira para maka-feel jud ka nga Ugad. maka-feel ka nga lamig kag taler.
Saman. So, mga baday, don't forget to like, share, and subscribe, and comment down below kung unsay gusto niyo nga makita nga vlog na ako sunod. Bye mga baday. Ayun ta makita na mo sa inyong forever nga Arabo. Bye!